May litob ni guro diri mo. Sa una may mga litob man na di mo. May gapang mata di ka litob eh. Gani ang isda guys. May kita sa mga kay manikop sang isda guys. Na gapang sila isda. No, gapang sila isda. Ha? Ay, uulay naman nga klase starfish oh. Nami yung starfish guys oh. Ulag siya. Ikabawd. Fly away again. Fly away. Amo na guys oh. Damo diri guys. Sikad wala. Uy, yado! Damo na mo nga no? Sudani pang sumsuman ta?